Kapulisan nga gipang destino sa Negros Oriental nga ubos pa sa Command Control ipabilin hangtod sa Kalag-Kalag. Nanukad live gikan sa Negros Oriental si Kapusong Nico Serino. Nick, kumusta diha, Nick? Yes, Lan, nahanay na sa kapulisan ang ilang security plan alang sa November 1 ug 2 adlaw sa mga Santos ug adlaw sa mga Minatay. Nagmingaw pa ang Bagakay Public Cemetery sa Dumaguete City karong adlaw. Dunay mobisita matag karon og unya sa lubong sa mga mahal sa kinabuhi apan di gyud kaayo ingon ana kadaghan. Nakapahimutang na sa hinuon ang mga manindahay og buwak og kandila. Matud nila, sagad Nobyembre 1 ug 2 gyud ang bulog sa mga tawo nga mobisita. Matud sa kapulisan, magpabilin ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa lalawigan. Ang mga pulis nga gideploy o gi-augment sa Negros Oriental para sa barangay ug SK elections hayan magamit sab para sa Kalag-Kalag. Labi na kay magpabilin pa sila og liwas na ma-pull out. Kani sila is magpabilin sila diri hangtod November 3 para tabangan ta sa ato ang higayon nga peaceful ug ato ang safe ang ato ang BSKE ug ang ato ang Undas 2023 sir. Tutukan sa mga otoridad ang seguridad ug traffic situation sa gawa sa mga sementeryo sa pagdagsa sa mga tao. Samtang sa pagsusi namo sa mga pantalan sa lalawigan, menos ra hinuon ang mga pasahero nga gustong mutabok sa Southern Cebu karong adlaw. Hapsay ra ang sitwasyon sa pier area sa Tampi, sakop sa lungsod sa San Jose. Nabantayan ang bulog sa mga tao ni atong weekend alang sa mga manguliay sa eleksyon. Matud sa tagduma sa barko, ugmang adlaw Todos Los Santos ug adlaw sa mga Minatay sa Petsa 1, mas menos ang ilang biyahe. Duha ra ka barko ang ilang gamiton kay gamay ra man gyud kuno ang mobiyahe ning panahona. Wa na mo tay mga karga kay tungon kay mo balo ka nga ondas na gud. So ting pahuway na gud. May schedule na ni diri nga among gikuhaan jud amo ang schedule. Karong hapon la nakasuroy sabta sa pipila ka mga sementeryo, sa pipila ka mga kalungsuran dinhi sa Negros Oriental. Doon na rin mga pulis nga naka-deploy sa pipila ka mga samang sama diha sa lungsod sa San Jose. Pamaagi sab kini pagpahugot na sa mga seguridad kay ubay-ubay namsab ang mga tawo labi na karon paglandong nga mi dagsa sa mga sementeryo apan ang bulog yun sa mga tawo nga muduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi gilaumang ugma pa og sa November 2. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.